Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Daghan sa iyang mga tinunan nakadungog niini ug miingon, lisod kayong dawaton kining pagtulon-ana, kinsabay makasabot niini. Bisag walay nagsulti kaniya, nahibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinunan bahin niini. Busag giingnan niya sila. Nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo nga anak sa tao nga mukaya balik sa iyang gikanan. Pabugnaw ba lang gihapon kamo? Ang naghataw kinabuhi mo ang espiritu, dili kini mahimo sa tao. Ang mga pulong akong gisulti kaninyo, espiritu kinabuhi, apan pipila kaninyo wala manuo. Nahibalo si Jesus sukad pa sa sinugdan kinsay dili mo tuo, kinsay magbudhi kaniya. Ug midugang siya sa pagingon, pamanggani nga gisultihan kamo, walay makaari kanako, gawas kun itugot kini samahan. Tungod niini daghan sa iya mga tinunan mibiya, ug wala na gayud mo kuyog kaniya. Busa mingon si Jesus napulog duha ka tinunan, ug kamo mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan, ana kanimo ang mga pulong nga naghataw kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami ug nasayod nga ikaw mao ang balaan nga Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Payong buntag pag-usab kung tanan migsuon. Atong i-greet ato mga seatmate o happy Sunday. Sunday na tong tanan. God is good all the time. God is good bisan pa nining panahon sa pandemya, atong pakpakan migsuon ang atong Ginoo. Diya kuno to'y usa ka tawo magigsuon nga na-misinterpret siya pag-ayo sa iyang mga apartment mate, mga kauban niya sa gamay, simple yano nga apartment complex. Na-misinterpret siya tungod kay ang mga pagtuo sa iyang mga kauban didto, mga silingan, nga siya usa kadautan nga tao. Mao nga walay gusto nga makikistorya in taon kaniya. Likay-likayan siya. Kung moduol siya sa usa ka pultahan, manirado dayon. Kaya ang ilang pagtuo nga dautan siya nga tao. Dili siya angay istoryahon, dili siya angay amiguhon. Mao nga lisod kayong iyang kahimtang, naglisod pa sa iyang trabaho. Layo pa siya sa iyang pamilya. Niya nagkaaway-away pa sila sa iyang mga membros pamilya. Wala sa isuod nga higala. Mao nga down kayo siya. Until one day, nakadecide siya nga iya na lang tapuson ng iyang kinabuhi. May kanaog siya sa hagdan. Unya, gabi imang kadto, sa pagkanaog niya sa hagdan, aduna sa isa katiguang babae nga pasaka. Pagtanaw sa babae nga, agoy, mo maning dautang tao nga mong kauban diri. Perting hadlukas babae kay gabi na, unya way laing tao. Mao nga nagkatakanta na lang ang maong tigulang babae. When you walk through the storm, hold your head up high, and don't be afraid of the dark. Kunya ang katong maong tao, nakadungog siya, uy, nagkanta-kanta. Hangtod nga nakaabot ang maong tigulang babae siyang pultahan. Isod siya kalito, iyang gitrangkahan, ay, Ginoo, salamat. Wa ko hilabti itong tawana, basta gipitlo ko. Ug ang maong tao, bis kay iyan untang tapuson niyang kinabuhi,
Misud siya sa iyang lawak, mibalik siya, og nagsuwat siya. Naghimo siya suwat, mingon siya, Dear nanay, wala man ta mag-ilanay, pero salamat sa imong kanta, kay nakadungog ko, bunya naka-inspire na ako, magpakamatay na rabaunta ko, karong gabi una, pero kay ni kanta man ka, na-inspire ko, dili na lang nako dayonon. Og iyang gisupit to ilaw sa pultahan sa maong nanay. Mao nga nahadlok ang maong inahan, pero nakapa-inspire sa dang iyang kanta sa maong tao. Kung sa may moral lesson ni ini may suon. Una, kitang tanan, daghan yun tag masinati nga mga frustration sa atong kinabuhi. Sama sa atong nadungog sa atong ebanghelyo. Sa diyang gisulti sa Ginoo, ang iyang mensahe, daghan mga tinunan niya nagbagulbul. Dili ko na madawat. Nganong may nga siya ang tinapay, pagkaon. Kung sa mga wala sila makasabot, sa gisulti sa atong Ginoo, nagbagulbul sila. Na-discourage sila. Wala na sila musunod. Wala na sila mutuo sa atong Ginoo. Mga mingon na atong Ginoo, sa napulog napulog duha ka tinunan, ug kamo mobiya basab kamo kanako. Mura ba nay karong panahon na, karong nagkaluol ng eleksyon, daghanay magbiniyaay, daghanay magkakontrahay, mga pamilya, mga bungkag tungod sa politika. Mo na ilisod kayo karong sa ato mga igsuon. After election, humanang pinili ay kontrahay gihapon. Dili untana ingon ni ana kung kita tinuod nga mga Kristiyanos. Mga mitubag si Pedro, Ginoo, asa man day kami paingon. Ikaw ang kinabuhi, maghatag kinabuhi nga walay katapusan. Mga makayong kitang tanan sad may igsoon, dili ta exempted. Daghay mga frustrations, mga problema, diya sa pamilya, sa natad, kas politika, daghan nga aspeto sa ating kinabuhi, dili ta exempted. Daghay mga frustrations nga mabot, problema nga mabot sa atong kinabuhi. O ginaot nga kung maabot ang problema, dili ta maingon, oh God, I have a big problem. Maingon ta, problem, I have a big God. Ano man, tungod kay ipasabot, kung mo ka na itong isulti, ni tuo, ni salig kita, nga bisag unsay may tabo, sa atong kinabuhi, adunay Ginoo, nga kanunay, nagauban kanato. We have to remember, mga igsoon, nga bisan ka ng successful nga mga tao, nakaagisad ka na mga failures sa ilang kinabuhi. Gani, kanang billionaire nga si Jack Ma, ingon man siya, before niya natukod kanang iyang Alibaba company, daghan siya mga company nga gi-applyan, gi-turn down siya. Grabing frustrations miagi sing kinabuhi. Wala siya mo give up. Ug karon, usa siya ka successful businessman, multi-billionaire. Kanang founder sa Facebook, si Zuckerberg, drop out man kana siya sa Harvard. Pero, tanaw nimo karon bilyonaryo maigsoon. Bisan sa kinabuhi sa mga santos, dili man sabta makayo ng mga santos, balaan na sila sa siugdanan. They are also sinful like us. Gani, sama ni San Agustin, usa siya ka kinatao nga grabe ka makasasala, grabe og bisyo. Aduna pa say anak sa gawas, grabe ka sugarol, problemado. Ang iyang nanay nga si Santa Monica, 30 years nga nagampo, Lord, please, tabangi ako nga mabag-o ang kasing-kasing sa akong pinalanggang anak nga si San Agustin.
until one day nabag-o si San Agustin. Nihalad siyang kinabuhi, nahimong santo. Gani ang iyang inahan, nahimo sab nga santa, si Santa Monica. Therefore, ang kanang mga santos, niagi sad sila sa pagkinabuhi nga makasasala like all of us, mga igsuon, before sila nahimong santos. Ug gani kanang mga tao nga grabe kay mahigugmaon karon. Nakasinati sad kana sila og mga setback sa ilang kinabuhi. Bumanggani nga kanang grabe mo kuan og kanang mga sana hugot lines asa man nagikan sa ilang mga frustrations, failures, mga heartaches, until karon sila mahigugmaon. Gani, bisan gani inyong tanawon, kanang inyong mga asawa, inyong mga bana, siguro kanang inyong mga bana, kaniadto, wala man siguro na ninyo dayon higugmaa. Gani, ang love story sa akong igsuon, ingon pa siyang asawa, sus kining imong igsuon sa una ba? Classmate pa may dili man ni gwapo sa una. Kung ang kartong nagka-classmate na may college, ni gwapo naman siya kalit. Unya, nag-istorya po mi sa akong mama, papa, kay bag-ura man kong nagbakasyon. Ingon siya, kadto ko nung akong papa, sa dihang nanguyab pa sa iya. Wa man po dayon ko niya sugta, ingon siya, sus, murag, wa man dayon niya mangay ang akong papa. Kunya kay sige magpangulit ko na akong papa. Hangtod nga iya na lang gisugot. Hangtod nga nagminyo sila ug kamay maay mga bunga sa ilang panagigugmaay. Mao di ba? So dili ingon nga dali maka-experience sa mga frustrations, mga failures sa inyong kinabuhi, bisag unsa nga natad sa kinabuhi aron nga kita mahimo nga mga mahigugmaon, mahimong successful, kinahanglan nga daghan tay mga giang setbacks. And so therefore, we should not be discouraged. Amen? Ikaduha mga igsuon, every day is a choice that we have to make. We have to choose to be happy, or we have to choose to be sad. To choose to be positive or to choose to be negative. Tungod kay monay dagan sa atong kinabuhi migsuon. Life is always a constant choice. Kanunay nga pagpili. Bisan gani ang pagpili kung ikaw may magmalipayon or magmasulupon. Kung magani ng kanta ni Freddie Aguilar, di ba? Tawanan mo ang iyong problema. Seryoso na gani kayo ng atong kahimtang karon. Dili na gani ta magkakit-anay nga mag-smile. Karong panahon na, wa na. Kanang mga beauty products, kanang mga lipstick, wa na, wala na naibili ron nga man. Saan pa man pag lipstick in taon ni Megso na di naman nakita ng inyong mga red lips. Di ba? Huwag kaming mga laki, bisang pagpataso na mo ning among mga balbas, wala, di naghapukitan kay pirmerang matabunan ng atong mga face mask. Mao nga seryoso na gani atong kahimtang karon. We have to choose to be positive. We have to choose to be happy. Being positive tungod kay mo na nindot ng atong panahon karon. We have to choose to be happy in spite of the many trials that we are facing at present, mga igsoon. And lastly, nindot kayong atong bawnon ang ipamulong ni San Pedro sa atong ebanghelyo. Lord, to whom shall we go?
Ginoo, asa man di ay kami paingon. Naot nga klaro sa ato ang atong direksyon. Because ang tao nga dili klaro ang iyang sense of direction, kanunay siyang nagliko-liko. Pamanggani nga kung maglakaw ta, wa ta kahibaw asa ta paingon, hastang daghanas sa atong kapaingnan. Dugay ta makaabot sa atong destinasyon kung dili klaro asa ta paingon maigsoon. Si San Pedro, klaro og tataw asa ang iyang direksyon sa iyang kinabuhi. Asa manday kami paingon, Ginoo, ikaw man ang kinamaghatag kanamo o kinabuhing walay katapusan. Amen. Atong pakpakan mag-usab maigsuon ang atong Ginoo. Manindugtang tanan maigsuon ug ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ko sa Dios nga mahan makagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. Kang Kristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Ipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay. Sa kadlaw kaadlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa to sa Dios nga mahan makagahom sa tanan. Ikan dito balik siya paukom sa mabuhig sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasailuan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Maigsuon si Kristo nagdala kanato sa pulong si kinabuhing walay katapusan, ug kita mituo niini. Pinubanan ning pagtuuha, masiligon kitang mga muyo sa itong amahan sa langit, aron niyang dunggon mga pagampo ning katingban, ug maingong kita, Amahan, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, aron adunay panagsabot-sabot tali kaniya ug sa iyang mga katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang kanilang magbabalaod nga magtahod ug magpauswag sila sa mga katungod sa pamilya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 nga makabaton na ug hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, ug Jules Chibalipari, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga tagaan sila ug kinabuhi ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Ug diha sa kahilom sa tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing, ato si padangas ng itong amahan, atong tagsa-tagsa ka mga pangamuya. Pamahan ng imo anak, mao ang pulong sa kinabuhi. Kami walay kadangpan, gawas kaniya. Ang among mga pagampo, among gihalal sa iyang ngalan, ang nagapuyog nagahari, hangtod sa kahangturan. Amen.